Higala igsuon. So bisan wala pa nimo gisugid ang tanan no sa imong gitinguha sa imong kasing-kasing igsuon. Nasayod na ang Dios ni ana. Busa kun ikaw adunay gitinguha sa imong kasing-kasing, paglipay kanunay diha sa Ginoo. Kay iyang ihatag ang gitinguha sa imong kasing-kasing. Kay siya ang Ginoo nga imong Dios maghatag sa tanan. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nga nagaingon pa sa iyang pulong. So nindot kayo kung ato unahon ang Ginoo igsuon. Usa dili kita angayan nga mabalaka, kay matud pa sa iyang pulong na ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa. Pangayua hinuon ang inyong gikinahanglan ngadto sa Dios ug magampo kita nga adunay pagpasalamat